flower, sis. Kay gutom man. Ay, ganin na. Radyo ko nagunaw na sa fishball. O siupaw. O ice candy sad sa kantin samtang naklase ta. Mang gutom po sa mot. Di ka nagisgutan, Kanatanan ang kaunon? Depende kung nasa nas kantin. Kung na tanan, palit ko. Ay, lahir kid ang daghan og baon, no? Dili ba sad permi? Kung may mupuno lang sa akong baon sa akong mga iyaan o uyuan nga muhatag, mo nang makapalit ko sa tanan akong gustong kanon. Taras kantin na. Sige naman tag-istorya, gutom na kayo ko. Sige, tana. Kalami sa fishbowl, nga dito slob na akong suka. Ako pa yan giniluhan ni mo nga nagkauna ng fishbowl nga gituslog ni mo anang aslom kaayo nga suka, Maria, So, gani, be. Anong kasabot ka sa kong feeling? Di ko, Kanilang banana cue ako. Kay ingon ni mama, makayuti ay ng aslom nga suka. Yuti ay ba, para suka? Og kanasad ko ng junk foods. Makayuti ay na. Mao nga, di ko makaon, ana. Pero ikaw, sus, sa una pag ka. Elementary pa ta, hindi kay kaana. Junk foods. Dayon, inom dayon og cold water. O di ba, soft drinks. Di ka kay nga sama sa kung gusto nga sama aning banana cue, O di ba, kaning puto balanghoy. Kay way kontra ni nga lagot mo. Lain man ta gusto. Kay kung wala gyud tida dili sa kantin, no? Okay ko ng biscuits na lang, kalami gyud. Ikaw ano? Di lang ko, Ikaw lang. Oy, Maria, na first year high school naman lang ka. Huwag gihapon ka madalaga. Huwag gihapon ka duga. Wa pa mangyud ma, Ang uban ako mga classmates no, kay nadagan ako na sila. Unya, nganong ikaw, wa pa man. Ako no, 12 anyos, nadalagan ako ato. No, bawlang yun. Sa sige naman tingali na nimo og kaon og aslom, unya, junk foods pag yun. Unsa? Bakasyon naman ang nakuha man sa among first year high school. O man kahapon ko madaga. Pero ko ba lagi na mga classmates, no? Nadaga na. Sunod abli ani, mag-second year high school na ko. Ngano ka, no? Dugay mo kong nadaga. Maria, man ako ligo. Sige na, maligo man ka. Sige ma, maligo na ko. Pugnos tubig, hala, may dugo na nga akong underwear. Hala, mao na gani. Madaga na ka ako ini. Pikit na akong tumboy ka. Kay dugay ka nga daga. Tumboy ko taon. Ay, wala na mo kuno na. Basta dugay-dugon kay tumboy. Amyo ni mo. Di ta ko tumboy, no? Dugay lang ko na daga. Temsa. Kay unasad ko. Kay unasad ka? Bago ko manunta ka nangihi. Unsa? Maulagi na, ma. Sukat ko na daga pa. Kaya magsige na lagi ko pangihi. Murag every 5 to 6 minutes, no? Kaya unasad ko. Nga, di man takay ko hingi ng tubig. Uy, hala ka, Maria. Mayuti ay ka man ka, ha? Ha? Nganong nag-UTI ay mansag ko, ma? Sa bata pa ko, hilig yung kay kumakaw junk foods, mga biscuits, nya ganasa kay ko fishball, siupaw, mani, ice candy, ug tubig bugnaw. Hangtod nga pagkadagan ako, kabantay kong grabe kong mangihi. Pila parang gali ka minuto suman ko mangihi, kahiyon na sad ko. Basta kay sobra ka na po ko mangihi sa usa ka adlaw, nga di man ta ko hingi na mog tubig. Mga usa ka baso lang ako mainom matag magkaon. Mo tang nagpa-check at mig doktor, bahin ni pagsige na ko pangihi. Unya, normal ra maguna magsigitag pangihi basta magsigitag inom og tubig. pero ginagmaram gyud ko imnundog. Ngano magsige man kog ihi. Basta lagi mo inom tag tubig, kaya ato man lang ipangihi. Basin po no kon hilig kog bugnaw nga tubig dok no. Bisan og dili pa bugnaw, kay miinom kag tubig, mangihi gid ka. Dok, sa ato pa wa gyud ko UTI. Wow, normal ra na. Mangihi man kitang tao. Ang result sa akong pagpa-check up sa akong ihi dok ba? Mm. Unsa man sa dito?
Ako na nabasa. Og normal ra. Wala ko'y nakitang parasites. Maong normal ra ganang mangihi ta. Kay mo inom magitag tubig. So, mangihi kita. Oh, Unya, kumusta man ang imo papacheck up sa doktor? na, ang batatong doktor nga akong giduol mo, normal naman kuno ko. Say ambot. Ano murag dili man kasigurado? Murag mo ti klarong doktora, tuway klarong tubag. Kay normal ako na mangihi, basta minom og tubig. Unsa? Pero okay naman ko lang result sa akong urinalysis. Wari nakitang kagaon doktor sa akong ihi. Ug wasa ko na ko anang UTI. Oh, may noon. Kaya bigito na kog nagka-UTI ka na. Tungod anang mapataka ang kagkaon, labi na anang mga junk foods. Ma, Unsa dili ka mo eskwela, Maria? kapik akong lawas mo, Mana diya. Dugay ka magumatuog magabi, Sa'yo, mangot ko matug magabi, good. Gusto man ang oras sa akong pagkatug. Pero ambot mo, kapoy ka inigmata na ako, ma. Murag yun, ako makatug ang pagagabi, tungod sa kakapoy. Ay, katapulan ba ng lawasan ni mo, Maria, oy? Ug, naon sa ka man, oy? Ano man ka? Giparingot ka man og maayo nga, wa man unta kay gibuhat. Nayo murag nabasa gyud ang imong buhok sa imong singot. Usa sa nasa kong kalagutan ka, ma. Kay awa ko di akong kamot, sing tanon ka ayo. Kana magsuot ko sa papel, nag-exam na mo, maglagot ko. Kay ihugaw kay akong papel, kay mabasa sa singot sa akong kamot. Unsa? Ug nanday ko paliti og chinilas nga slide, ma, ha? Kanang sinawon ba? Kay di gyud na magsilbi sa kong tiil. Mas light ko tungod kay singtanon kay kog tiil. Ay, naunsa man in taon ka, Maria. Ganong grabe naman ka ikakasingtanon. Ambot ini ma, uy. Natinga sa bitaw ko, ani. Kay bisag tingtugnaw, no? Singto nagyapon ko. Unsa? Tinuod yun na, nga bisag bugnaw pa ang panahon, singto nang gihapon ko. Mong naglibog na ko kung usagi akong diferensya. Kay normal naman kuno ko dihang nagpa-check up ko. Ang akong pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, human ko madaga, magsige na kog ihi-ihi. Kana pang murag after 5-6 minutes, human ko mangihi, kay hion na sad ko. Di mo sad unta ko hingin kay tubig. Pero hilig kog bugnaw. Unsa man day ni? Sa ako pa rin pagsigig kaon og junk foods, ug tuslog og suka? Ikaduhang pangutana, nagpa-check up og doktor, kay nagduda mi nga may UTI ko. Apan wala man sa ko rin nakitang parasites ang doktor sa kong ihi, ug wa ko UTI. Nga naman gyud ko? Normal na bagod ni? Kay nahasol lang kay ko ng pagsigi kong pangihi. Ikatulong pangutana, pirmi sa kong kapuyon, bisan pagsayo kong matog ini kagabi o gusto-gusto. Nga naman sad ni? Anemic ha ko? Ikaw pa to katapusan, grabe ko kasing tanon. Panington ko, bisag bugnaw ang panahon. Mas grabe magsingot ang akong kamot og tiil. Nawagta nga akong self-confidence, labi nagting exam na mo, kay mabasa man gyud ang papel. Unsa man nga disorder? Ngano man sad ni? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo sa inyong magkalibo, gumunhap, suliran, problema sa kinabuhi. Mga butang nakahasol sa inyong nahuna. Mga butang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal ng problema, ako kanang i-repair o tambagan ka na sa akong partner nga Attorney Ellen Bathan. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran dali ka na mo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. So sumasa na bati na to sa drama, ang problema ni Maria nga taga Bohol, mao nga sa bata pa hilig kaon og junk foods, biscuits, tulig bugnaw, fishball nga ituslob sa suka, siupaw, mani, ice candy, dugay nga nadalaga.
mga 14 na. O human madalaga, kabantay siya nga magsige siya og ihi-ihi. 5 nga tos 6 ka minutos lang siya human mangihi, kainom na sab siya, dili man sab siya muhuman og pangihi. Kuno mo inom sa siya tubig og taon, kainom mo na sa siya og tubig, matag human og kaon. O mga 1 to 1/2 ra sa baso og bation og kakapoy sa lawas bisan kung gusto siya og tulog kay sayo siyang matulog. Ug ang labaw nga nakahasol niya mao ang pagkasintanon nga bisan bugnaw ang panahon panington siya ilabi na sa iyang kamot ug tiil. Mabasa na gud ang papel nga iyang suwatan kay sobra ka sintanon lagi. Nawagtangan na siya og confidence kay feeling niya mabantayan siya sa mga tao nga nasa iyang palibot, na di po siya katsinilas o sinahon kay may slide man siya. Kay asa niya yung lapalapa sa tail sington. Umaray problema ni Maria, sobra ka singtanon. So unang pangutanan ni Maria, human ko madalaga, magsige na ko ihi. Kanang murag, after 5 to 10 minutes, human ko mangihi, kainom mo na po ko. Di man sad unta ko hinginom kaayo og tubig, pero hilig kog bugnaw. Unsa man di ay ni? Sa ako ba ning pagsigi og kaon og junk foods or tuslob og suka? Well, gihanga ko sa imong problema, Maria, no? Natay gitawag og urinary frequency, no? Disorder sa genito-urinary tract, no? Usa sa mga rason ani basig na ka inflammation sa imong urinary bladder o kanang gitawag pantog or urethra kanang agian sa tong ihi. So mga posibleng hinungdan ani kaning nganong na kaniya ani na kay urinary tract infection. Posible na, no? Masuta na pag-submit og ihi sample para ma-urinalysis. Ya, na kay urinary incontinence, no? Urinary ganay, babae man ka. Pero nga to sa mga lalaki, naminaw karon, usa sa mga hinungdan nganong na kay urinary incontinence, mga lalaki na dili ni para ni Maria, is na kay posible benign prostatic hypertrophy or calculi. Kung nga to sa mga tao nga naay diabetes mellitus, usa po sa mga manifestation kay magsige ihi. Kanang junk food not related. Pero dili maayo kanang especially kanang mga chips, ha? Kanang mga chips nga tong sige kaon kay medyo taas kay ni siya sodium content, no? Kay mga chips bitaw nang iputos palito na to sa mga bitay-bitay anang mga sari-sari store, taas kay nag sodium content. So mao na ako ka-istorya sa una nimong pangutana, Maria. Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko og doktor kay nagduda mi nga may UTI ko. Alright? Apan wala raman sab kunoy makitang parasite ang doktor sa akong ihi ug wala ko UTI. So ngano man gud di ay ko? Normal ra ba gud ni? Kay hasol man ko gayo nga magsige kog pangihi. Well, ako isugyot, no? Nas Bohol, bilaran tingali ka diha na ni prologist diha, no? So binaka-basic diya nga himuon nga to sa ospital, adto ka ospital is magpa-urinalysis ka. Posible nga i-ultrasound ng imong kidney, ureter, urinary bladder. Gitawag nila mo og ultrasound cube, no? Kidney, ureter og urinary bladder, no? So modool sa kani og nga to sa laboratory lagi para sa imong fasting blood sugar. Og naatay gitawag og HbA1c, ha? Blood sugar for the past week, monitoring ni siya. HbA1c. So masuta din kung one week lang siya, no? So mauna ang paghahimuon. So go and see a nephrologist. Okay? Ikatulong pangutana. May sag kong kapuyon, bisan pa og sayo kong matulog inig kagabi, og husto ko og tulog. Ngano man sabni? Anemic ako? Well, normal hemoglobin count 12 to 14. Posible ka pagtuo lang ako, Maria, diabetic ka. Ha? Bro, diabetic ka, no? Kanang triad sa diabetes, ako mahinduman sa oras sa among klase, polydipsia, kusog mo inom, polyuria, musig ihi, ang politagya, musig kaon-kaon. Sleep, pirme, mo lose og weight. And ang body magod does not produce enough insulin or mo respond sa insulin.
Nang insulin giproduce na sa atong pancreas, ang atong pancreas nga gland. Daghang sugar pero dili magamit sa lawas. Oh, sumao nang sige kag kaon o inom para nga maka-function ka normally. So ang body mo try to excrete extra sugar nga wa magamit sa lawas, mao na magsige kag ihi. So mo na ako medical explanation sa imong problema. So naanay duha ka type ang diabetes mellitus, na ay type 1 sa mga bata o mga adolescents. So na-need ni sila og insulin, more insulin. Kanang type 2 diabetes mellitus, adult onset ni siya, no? So muna ako ito. Duha ka type ha. Ang type 1 mga bata o adolescent, type 2 diabetes mellitus sa mga adult. Ikaw adult naman ka, no? 21 years old naman ka, no? So ikaw pat nga pangutana, o katapusan. Grabe ko kasing tanon. Panington ko bisag bugnaw ang panahon. Mas grabe magsingot ang akong kamot ug tiil. Mawagtang na gud ang akong confidence labi na sa ting-exam namo kay mabasa man gyud ang papel. Unsa man ka ning disorder ni? Ngano man sab ni? Palihog tabangi ko. So natay gitawag og hyperhidrosis Mary, no? Hyperhidrosis. So mabasa imong kamot ug tiil. Na kay gitawag itong social anxiety o ma-embarrass ka. Siyempre. Mag-exam ka, bis kay correct imong answer, marong na lang kay di na mabasa bang sa mag-correct kay nabasa. So bisag tugnaw, sige kag paningot, no? So duda gyud kog diabetic ka o na kay problema sa thyroid gland, magpa-examine gyud ka sa imong thyroid gland o sa imong fasting blood sugar. Naa sa dis mga tao nga nervyoson or nagmenopause, pero wa pa magmenopause kay 21 pa man edad. So ginala mo pa kwan gyud ka og kanang doktor, no? So when to see a doctor kung naa na kay social concern. Nga labi naay kay night sweating, bisag sa gabi magpaningot ka. So duha ka klase o rason nganong panington ta. Because of hyperthermia, generally og kanang gitawag na tog anxiety or stress. So mao na ako ikasulti sa imong problema. So magpa-laboratory gyud ka Mary, no? Diya sa Bohol. Daghan man diyang maadjong doktor des Bohol, So mo kana ako ikastorya sa imong problema og manghinaot ko nga nakahatag kog tambag saktong tubag sa imong mga pangutana Mary. Ngadto sa mga naminaw nato or nako, hinaot ko nga doon na sa minakutlong pagtulunan karong adlaw. Ako, ang akong partner sa Atty. Ellen Bathan, maning kamot nagigmi nga makalipay, kuan mi ninyo, makatubag sa inyong pangutana, makahatag mig kinabuhi, kulor, kahayag sa inyong mga sulat-suliran gi pagdadangat dili kanamo. So dili mangluod kay daghan mig madawat ning mga sulat-suliran, first come, first serve.